Mayong gabi sa tanan nga mga kaigsunan nato sa virtual, sa Ladder to Heaven Ministry o sa tanan nga mga naga-subscribe ka nato sa ato ang channel sa Ladder to Heaven TV. May the Lord bless you and keep you. Welcome sa ato ang serbisyo karong gabi. Kitang tanan, I am blessed, I am anointed, highly favored, healthy and strong. I will not die. I will live and declare the work of the Lord. Lord Jesus Christ, bless me indeed and enlarge my property, enlarge my business, enlarge my ministry. In Jesus' name. So, muna kitang tanan na atay ministry o ang ato ang unang ministeryo, ang atong panimalay. Kung nagasuporta to sa buluhaton, muna ang atong ministry. Amen? O gablihan nato atong Biblia sa Isaiah chapter 40, verse 31. Isaiah chapter 40, verse 31. Okay, akong basahon. Diri gisulat, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat Ginoo sa mensahe nga imong igapadayag kanamo ug kami Ginoong Dios makasabot niini aron amo kining maaplikar sa among kinabuhi bisan pa man sa tanan nga naga-subscribe, nga naga-subaybay, naga-tan-aw karon sa video sa YouTube. I pray Holy Spirit enlighten them. In Jesus name, amen and amen. Okay? Ina imong katapad kun na kay katapad salig sa Ginoo. Kung wala kay katapad, igna imong kaugalingon salig sa Ginoo. Kung sa Tagalog pa, manalig ka sa Panginoon. Sa in English, trust the Lord. Okay? Nganong importante kaayo ang pagsalig sa Ginoo. Tungod kay ang atong kinabuhi diri sa yuta, sa kalibutan, musugotag sa dili, ups and downs. Musugotag sa dili. Ganahan man ta permintig ups, pero musugotag sa dili na agyoy downs sa atong kinabuhi. Na atay mga problema, dili pwede wala tay problema, dili pwede wala tay challenge. Og adunay problema nga dili masulbad og tao, adunay challenges nga dili makaya og tao. Kinahanglan siya Ginoo. Munang sa ato ang kinabuhi, ang pinaka-importante nga naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Ang pinaka-importante nga naa kay relasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili pwede nga wala kay relasyon sa Ginoo. Ngano man, kay sa panahon nga modangat sa imuha ang mga dagko nga suliran. Dagko nga mga challenge, mga mabibigat na suliranin. Mabibigat na mga pasanin kinsa imong kauban. Asa ka moduol, even the doctor cannot save you. Even the government cannot protect you. Okay? Naay mga panahon nga ang tao nga ato ang huna-huna nga motabang nato, dili makatabang sa ato. Dili makahatag ka natog kahupayan. Muna ingon ang Biblia nga dili ta mosalig sa tao, sa Ginoo ta mosalig. Amen. Ingon siya dinhi, apan kadtong mosalig sa Ginoo. So dili siya para sa tanan. Kun dili adunay conditions. Dili para sa tanan. Ingon ang Ginoo, kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Kay naay mga tao nga
mas dako ilang pagsalig sa kaugalingon kaysa Ginoo. Adunay mga tao nga nagsalig sa ilang bahandi. Adunay mga tao nga nagsalig sa ilang propesyon. Adunay mga tao nga nagsalig sa ilang kaugalingon. Ingon siya kadtong nagsalig exclusively. Kadtong musalig sa Ginoo. Wala siya lain gisaligan. Ginoo lang. Makabaton og bag-ong kusog. Nga buot ipasabot nga sa iyahang kinabuhi naa siya sa kaluya. Nga buot ipasabot kung ang tao na sa kaluya naa siya sa daghang mga challenge sa kinabuhi. Kaya makaluya sa taong challenge. Kana nakagipas-an ba? Nakay mga gipangpas-an nga mga bugat, nakay gipangpas-an nga mga problema, nakay gipangpas-an nga mga obligations. So kadto siya muna makapaluya sa tao. Mga challenge. Okay? So sa imuhang challenge, sa imuhang problema, kung misalig ka sa Ginoo, ingon ang Biblia, makabaton og bag-ong kusog. Kaysa 29, ingon siya, hatagan ko gahom ang mga huyang, ug hatagan ko og kusog ang mga walay umoy. Ginasustain sa Ginoo ang kusog, ang kalig-on ni adtong naay pagsalig sa Ginoo. Para makalahutay sila sa pagatubang. Dili para maka-escape. Dili para makalikay sa mga challenges. Dili man ta makalikay sa challenge. Kinahanglan nato ato bangon ang challenge, kinahanglan nato ato bangon ang problema, kinahanglan nato ato bangon ang mga pagsulay sa kinabuhi. We cannot escape that. Dili nato na pwede nga dili lang ko ana Ginoo. Whether you like it or not. Okay? Whether you like it or not, dili nimo na siya pwede takasan. Dili nimo siya pwede nga likayan. Ngano man, nganong dili nato pwede likayan? Kay part na sa atong agian, mo na siya ang atong agian. Mo na ingon ang Ginoo, in this world, you have many tribulations. In this world, you have many tribulations. So many. So understandable. Many, daghan. Ingon siya, luwason ka sa Ginoo ng tanan. Maka-overcome ka niya ng tanan. Pinaagi sa kusog nga i-sustain sa Ginoo sa atong kinabuhi. Okay. Muna na ay tulo ka ng iyahang gihatag nga dapat natong masabtan. Ingon siya din apan kadtong mosalig sa Ginoo. Makabaton og bagong kusog. Number 1, manglupad sila daw agila. Kay unsa ni nga karakter nga gigamit sa Ginoo? Agila. Unsay karakteristik sa agila? Ang agila dili siya mahadlok og bagyo. Dili siya motalaw og bagyo, dili siya motalaw og pagsulay, dili siya motalaw og challenge. Hinuon ang agila, mulupad siya ibabaw sa bagyo. Ang agila, mulupad siya ibabaw sa bagyo. Nga buot ipasabot kung naa daw ka sa Ginoo, kung nisalig ka sa Ginoo, ang bagyo sa imong kinabuhi, imo harang paibabawan. Imo harang paibabwan. So ikaw nasa ibabaw sa bagyo. Dili bot pasabot nga makalikay ka sa bagyo. Apan imuhang tungtungan ang bagyo. Ngunang ang mga agila pag mulupad, dili sila mulupad og hinay nga hangin. Kay magsigi man sila kapay-kapay. Mulupad sila inig kusog ang hangin, kay mosabay ra sila sa hangin. So nganong giingnan ta sa Ginoo nga manglupad ta daw agila? Tungod kay ang ato ang Ginoo maghatag kanatog kusog daw pako nga matimunan nato ang kakusog sa hangin o ang kakusog o ang kadaghan sa problema nga niabot sa atong kinabuhi.
Amen. Ihatag sa Ginoo ang gikinahanglan natong kusog. F. Mosalig ta sa Ginoo. Sumo nang ato ang paningkamutan nga masabtan nga mosalig ta sa Ginoo. Kay bisan pag unsa nay kahimtang nimo karon, God will supply power to sustain. Para ta makasustain, to sustain you. Dili ta panang iyon nang dili ta mo pasagdan. Dili ta mo biyaan. Tungod kay tagaan ta sa Ginoo gahom to sustain. Mobitaw nga daghan tag pagsulay na agian nalabangan ra jud nato. Dili tungod kay kusgan ta, kundi tungod kay naatay Ginoo. Amen. Dili tungod kay maayo ta, kundi tungod kay naatay Ginoo. Munang number 1, manglupad sila daw agila. So dili sila mahadlok og hangin. Dili mahadlok og unos. So ang mga Kristohanon nga nagsalig sa Ginoo, dili sila makuratan sa problema ug mga pagsulay sa kinabuhi. Dili sila manalaw sa mga problema ug pagsulay sa kinabuhi. Kay masabtan nila nga part man na. Part sa atong kinabuhi. Dili pwede walay hangin. Dili pwede nga walay kusog nga hangin. Kay part man na sa ato ang kinabuhi. Part sa kalibutan. Murabag balod, part na siya sa dagat. Kung dagat, dili pwede walay balod. Balod man gani ng kalsada. Amen. Nakasulay na ba mo og kanang agig kalsada nga balod? Kanang mga lubak-lubak. Nagyapon na balod sa kalsada kanang lubak. Sa atong kinabuhi, muna akong ginaingon sa to ang ups and downs. Dili siya pwede nga wala na sa atong kinabuhi. Munang sa dagat, normal lang na ibagyo. Normal lang na ay mga unos, na isubasko. Kay part na siya sa dagat. Mahimong subasko sa dihang naikusog nga hangin nga muhuyop sa dagat. Mao nang ginaandam ta sa Ginoo nga samtang naapatay kinabuhi, naagi mga panghitabo nga dili nato gusto pero mahitabo sa atong kinabuhi. Apan dili ta magkaguol, ingon ang Biblia, do not let your heart be troubled. Do not let your heart be troubled. Dili nato tugutan nga mahasol ta ba? Maguol ta, mabalaka ta, mahadlok ta. Dili nato tugutan. Amen. Number 2, managan sila og dili kapuyan. Managan og dili kapuyan. Karon duha ka klase nga dagan. Dagan paatras og dagan paabante. Okay. Nga ang gipasabot diri tungod kay ang atong pagtuo lumba. Munang ingon si Apostol Pablo nga nidagan ako diretso gayud sa dag-anan. Ingon siya, managan sila og dili maluya. So sa ato ang pagdagan na ay mga babag, na ay mga uneven roads, mga lubak, expected na nato na. Muna mahimo lamang nga ang usa ka runner dili siya matapilko, dili siya matumba o dili siya madusmo kung hayag sa iya ang unahan. Kay hayag sa iya ang unahan. Sa atong pagpangalagad, unsaon nato nga hayag ang ato ang unahan, ang atong giagian. Inigdagan nato nga wala ta nagdagan sa ngit-ngit, kundi nagdagan ta sa hayag. Kay ang giisgutan diri, mahitungod man ni sa pagtuo. Dagan ta ba? Managan sila apan dili maluya. Asa sila managan? Managan kay retreat, managan kay gigukod sa kaaway, o nagdagan ang mga Kristohanon padulong sa dag-anan, pinaagi sa pagtuo. So kaning pagtuo na to lumba ni, munang dili tanan pareha motubo, dili tanan pareha og level sa pagtuo. Depende karon sa kusog
mitubo nga pagtuo, kusog ni dagan. Okay? Nasabtan na to? Okay. Ang finish line sa ato ang pagtuo, ang kamatayon, finish line. Sa ato ang pagdagan na ay mga panahon nga hangakon, na ay panahon nga maluya, kapuyan. Muna ingon siya, managan sila, apan dili sila kapuyan. So, consistent ang pagdagan sa usa ka tawo. Kaya pamino mo, kanus sa consistent ang pagdagan sa tao? Sa dihang makita niya unsay naa sa unahan. Okay, unsay naa sa unahan? Ang ato ang goal, ang ato ang tumong, ang finish line. Kay luyos sa finish line, reward. Luyos sa finish line, reward. So, katong makaabot sa finish line, after the finish line is reward. Kay muna itong tanawon karon. Ang tao, dili siya katarong og dagan kung blindfolded siya. O, dili siya kakita unsay naa sa unahan. Unsay angay natong buhaton para makita nato sa unahan. Ingon ang Biblia sa Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So sa pagdagan nato sa pagtuo, gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo nga maglamdag sa atong kinabuhi. Sa pagdagan nato sa pagtuo, kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo nga maghatag og lamdag sa atong kinabuhi. So gikinahanglan gyud ta mo basa og pulong sa Ginoo bisan pagkapoy, bisan paglaay. Kay ngano man, pinaagi niini makapadayon ta, consistent ta nga mudagan sa lumba sa pagtuo. Okay? So ang eagle mulupad ibabaw sa hangin bisag unsang pagsulay. Mudagan ang runner, mudagan siya. Bisan paog na idagan hurdle. Aron dili siya mahimong susapinday. Dili siya mag-alanganin sa pagdagan. Kinahanglan nga kanang kita niya unsay naa siyang giagian. Murag gyapon na siyang sakyanan. Dili ka mo pakusog sa sakyanan kung dili ka makakita sa imong giagian. Amen. Dili ka pwede mo pakusog kung dili ka makakita sa imong giagian. Dili nimo na siya pwede nga mokusog kag padagan kay balo kang batse din na lubak-lubak ka sada diha unya wala nimo kakit asang lubak. Pero kung nakita nimo sa unahan nga kadto lubak, makalikay ka, diretso-diretso gyapon ang imong pagpadagan. Nasabtan ko ninyo, nasundan ko ninyo, nakuha niyo akong punto. Kamo nga naa sa YouTube. So sa ato ang pagpangalagad, naay daghan rough road atong magian. Ingon nga sama sa agila daghan bagyo nga ato ang agian, pero ato ara na siyang tungtungan ang hangin kung naata sa Ginoo. Diya sa pagdagan sa pagtuo, atong malikayan ang mga lubak, ups and downs, mga lubak sa atong kinabuhi. Muagi gyud ta na, pero dili ta mabulintang ana. Ngano man, malikay man nato na siya. Munang madisgrasya ang motor rider, no? Ang mga biyahero, madisgrasya sila kung matunong sila sa lubak nga dalan niya, kusog kayo ilang dagan. Kumuhunong sila pinakalit, mabulintang ilang sakyanan. O kumukalit sila likay nga ang momentum sa sakyanan kusog, so mabulintong. Daghan mga Kristohano nang bulintong. Okay. Wala na nakapadayon sa pagpangalagad kay nabalintong. Kay wala makalikay. So kinahanglan nga tan-aw na to unsaon nako nga makita nako sa unahan ang iyang pulong. Munihan lamdag sa ato ang agianan, kahayag sa atong paggalaktan. So dili pwede nga mga lagad ta nga dili ta mobasa sa pulong sa Ginoo. Dili pwede nga mga lagad ta nga wala tay nakatunan sa pulong sa Ginoo. Amen.
Hallelujah. Muna ingon siya, managan sila ug dili sila kapuyan. Ngano man makita man nila ang ilahang tumong. Ya, example kanang asa may kapoy, magtanom o mag-harvest. Asay kapoy, magtanom o mag-harvest. Magtanom ang kapoy kay dili pa man nimo makit-an ang imuhang harbison. Pero kanang mag-harvest na, makita nimo ang mga mangharbis sayo, walay hago, kapoy. Enjoy, magkatawa sila. Di ba? Kapoy mananom og lubi, pero pag katubo sa lubi, aligre mangharvest og lubi. Kapoy mananom og saging, di ba Ken? Pero ineg-harvest sa saging, lipay na kay ka. Nga naman, makita naman nimo ang bunga sa imuhang pagtanom. So, kung ikaw nga nangalagad si Ginoo, dili ka kapuyan, but pasabot dili ka maluya ba? Kung nakit-an nimo sa unahan ang gisaad sa Ginoo, kung nakit-an nimo sa unahan ang atong padulngan, ang gisaad sa Ginoo, ang gingharian sa Ginoo. Ang open arms sa Ginoo nga moingon, thou good and faithful servant, enter into my kingdom. Dili ka malu, dili ka kapuyan. Dili ka maluya. Muna ngayon siya, managan sila, they will run and not be weary. Nga naman, because they have seen the goal. Kitang-kita nila yung aim nila. So, when we see the goal, you are motivated to continue. Dili ka kapuyan. Amen? Number 3, ingon sila, manlakaw ug dili maluya. Okay, unsa man ning giingon sa Biblia? Manlakaw ug dili maluya. So basahon nato ni. Giingon sa Biblia sa John chapter 15 verse 16 and 17. Okay, basahon nato. John chapter 15 verse 16 and 17. Ingon siya dito, dili kamo mo'y nagpili ka nako. Ako mo'y nagpili ka ninyo. Aron man lakaw og mamunga og mga bunga nga mulungtad. Okay? Yun siya din gisugo kita, gipili kita aron manlakaw. So kining giingon sa Isaias, manlakaw sila og dili maluya. Mauni ang gipasabot sa Ginoo diri sa John chapter 15 nga mulakaw ta nga may kadasig o sa ta mulakaw. Mulakaw ta diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Kung musalig ta sa Ginoo, aduna tay kalayo o pasyon sa pagsulti, sa pagsangyaw, sa mensahe sa kaluwasan. Dili ni kay manlakaw, kay manlaag. Dili ni kay manlakaw, kay magsuroy-suroy. Kundi manlakaw ni sila para mangabig og kalag ngadto sa pagkamatarong. Kay sa matag higayon nga naa kay gidala ngadto sa pagkamatarong, ingon ang Biblia nga musidlak ang tao. Daniel, atong basahon ang Daniel. Daniel chapter 12. Okay. Na may Bible din nga naay Daniel. Sige. Basaha dong, basaha. Daniel chapter 12. Verse 3. Daniel chapter 12 verse 3. Kita-anan nyo? So every one of us, kung dadyo tag Bible inigsimba na to sa online, sa virtual.
Hmm. Chapter 1, verse 3. Sige, basa. Unya gitugo sa hari si Aspinas, chapter 12. 12 verse 3. Verse Daniel chapter 12 verse 3. ang mga mahalamon o sidlak Sige. tagpa sa bayag sa kalangitan Ug katong ug katong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong Mudan-ag. sa hangtod tama sa mga bituon. So mo nang goal nganong manlakaw. So ang gipasabot sa Ginoo sa Isayas, manlakaw sila og dili maluya. Kay ang Ginoo mag-sustain sa ilag kalayo. Katong mosalig sa Ginoo, manlakaw sila og dili maluya. Kay kinsa gisugo sa Ginoo nga manlakaw ang mga disciples sa mga tinun-an. Unya kining pagpanlakaw mo ni pinakakapoy nga trabaho sa usa ka Kristohanon. Nganong kapoy man dili man tanang tao maminaw. Dili tanang tao nay interest sa pulong sa Ginoo. Kay ang interes sa tao naa man diri sa kalibutan, dili man sa gingharian. Kay wala man sila nakakita sa bili sa gingharian. Dili man nimo ang tao mapugos nga makakita siya kung wa siya kakita. Murabag ingnon nimo ng buta nga moingon ka pananglitan sa buta nga kanang na ay dako kaayo nga kuano, dako kaayo nga orchids. Bisan pag moingon ka ang color sa orchids yellow, pero kanang buta wa gyud siya kakita, so dili niya ma-appreciate. Amen. Nasabtan ko ninyo. So ang tao nga wala siya kakita sa bili sa gingharian sa Ginoo, di gyud na siya mga lagad. Muna kinahanglan sila pakit-on sa bili pinaagi sa pagsulti sa pulong sa Ginoo para maabli ang ilang salabutan ug makita nila ang bili. Pires ba sa ato ni adto? Wala man nato nakitaan ang bili sa gingharian sa Ginoo, hangtod nga naay nisulti sa atoa sa iyahang pulong. Hangtod nga naay nagpasabot sa atoa, nakita nato ang bili sa gingharian sa Ginoo ug padayon ta karon nga nangandoy sa pagsulod. So kanang mga tao nga dili sila makasabot, normal ra sa ilaha. Normal ra sila kay wala sila kakita, wala sila kahibalo. So muna nga makapaluya sa tao, sa diyang magsangyaw sila, nya dili niya masabtan ang reaksyon sa tao, so maluya sila. Kung siya makapaluya sa tao sa paglakaw, sa pagsangyaw, number 1, rejections. So kung isnabon ka, kung balibaran ka, kung ididma ka, yan, samtang nagsangyaw ka, so maluya ka sa pagsangyaw. Mayon ka nga, ana din ako diha mo anak kay mauna. Amen. Pero kung salig ka sa Ginoo, bisan pagkapila ka balibaran, bisan pagkapila ka didmahon, bisan pagkapila ka i-reject, tungod kay siya mag-sustain kanimo og kusog para dili ka maluya sa imong paglakaw. Kay naara man gyud tao nga nangandoy sa Ginoo ba? Naman gyud tao nga nangandoy sa Ginoo. Nga naghulat lang sa atong sulti. So karon kung dili ta mo sulti, dili ta mong lakaw nya nangandoy sila, katong pangandoy magpabilin nga pangandoy. Pero sa diyang na imo sulti sa pulong sa Ginoo. Sa diyang na imo share sa tuwa sa pulong sa Ginoo. Nya kung tan-aw nimo, sharingan ta sa pulong sa Ginoo, dili man kay kasara. Kinsa man sa inyo hagi sharingan kasara, na nakabig na siya di dugay. Dugay og balik-balik, sa Strasila lang daan, dugay og balik-balik na. Diba? Dili man nadali. Pagsangyaw sa imuha, no? Ngalagad na dahin ka, dili. Tungod kay, mura na siya og
perting kuan na ba? Perting pakyasa kung ang ato ang reaksyon nga nagsangyaw sukwahi sa unsay gipakita sa Ginoo. So mapakyas ta, madisappoint ta. So dili ta kapadayon. Amen. Mo na kinanglan nga masabtan nato ang value sa pagpangalagad, sa paglakaw, para dili ta maluya samtang padayon ta nga maglakaw. Amen? Nasabtan ko ninyo? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Klaro. So katong tulo, no, dapat ibutan nato sa tungo na una. Sama ta sa agila, nga mo sakay ra sa hangin, managanta, dili ta maluya, kay ang Ginoo maghatag og kusog. Unya, labaw sa tanan. Okay, labaw sa tanan. Kaning manlakaw ta, that the passions dili mawala kung naata diya sa Ginoo. Amen. Amen. Let us pray. Father God, nagapasalamat kami sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Nagapasalamat kami, Lord, sa tanan Ginoong Dios nga naminaw meaning mensahe sa YouTube. I release your grace and blessing upon them that you will touch them, Lord, and let them see the value, Lord God, of trusting you. I declare dito, God, tanan nga naga-subscribe, tanan nga nagalantaw, nini nga channel, they will be blessed. In Jesus Christ's mighty name. Amen and amen.